Maayong buntag pod. Salamat sa Ginoo no sa iyang padayon ng pag-sustain sa grasya sa matalusan natin ang kinabuhi. Palihog ang lihi ang inyong mga Biblia sa Matthew chapter 11. Pamanandungan kining pulong sa Ginoo diha sa Mateo chapter 11. Kung sa nakatapos na si Jesus paghatag og mga tugon ngadto sa iyang napulog duha ka mga tinun-an, siya milakaw gikan didto aron sa pagpanudlo o pagwali sa mga lungsod nila. Ug sa pagkadungog ni Juan dito sa bilangguan may tungod sa mga nabuhat ni Kristo, iyang ipatuan siya ang mga tinun-an niya aron sa pagpangutana. Nga nag-ingon kaniya, ikaw ba kadtong muanhi o magapaabot pa kami iglain? Kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, atua ug suginli ninyo si Juan sa mga buta na inyong nadungog o nakita. Ang mga buta na makakita na, ang mga bakol makalakaw na, ug ang mga sanlahon nga hinlo, ug ang mga bungol makabati na, ug ang mga patay gipamanhaw, ug ang mga kabos gikawalihan sa maayong balita. Ug bulahan ang tawo nga dili makaplag dinhi kanako sa kahigayonan nga makapasibog kaniya gikan kanako. Ug sa paglakaw na nila, si Jesus misugod sa pagsulti ngadto sa mga kanon sa katawhan may tungod kang Juan. Siya miingon kanila, unsa ba inyong giadto aron tan-awon didto sa mga awaaw? Ang usaba ka bagakay nga ginapuso-puso sa hangin? Nan nganong miadto man kamo didto? Aron ba sa pagtan-aw sa usa ka tawo nga nagsul-ob og luho nga mga bisti? Tan-awa, ang managsul-ob og luho nga mga bisti ana sa mga balay sa mga hari. Apan ngano lagi nga miadto man kamo? Aron ba pagtan-aw sa usa ka propeta? O sultihan ko kamo og labaw pagani sa propeta. Kay kini siya mao man ang gisbutan sa naisulat nga nagaingon, tan-awa igapadala ko ang akong magsasangyaw nga magauna kanimo, siya mao ang magaandam sa imong dalan sa atubangan mo. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa mga gianak o babayi wala pay nahitungha nga mulabaw pa kadako kay kang Juan nga Bautista. Ngani ang labing gamay diha sa gingharian sa langit dako pa kay kaniya. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglugos o kini ginaagaw sa mga manglulugos pinaagi kusog. Kaya ang tanan mga propeta o ang kasuguan na naghimog mga propesiya hangtod kang Juan. Ug kon buot kamo mutuo niini, siya mao si Elias nga mag-anhi. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magpatalingog. Apan sa unsa ko ba ikapanig-ingon kining kaliwatana? Kini sama sa mga bata nga managlingkod sa mga baligyaanan o managsinggit ngadto sa ilang mga kauban sa dula. Manag-ingon, itukaran bitaw namo kamo plauta apan wala man kamo sayaw. Nagminatay kami apan wala man kamo magtampok-tampok sa inyong mga dughan. Kay si Juan mianhi nga wala magkaon ni mag-inom. Ngani nag-ingon sila kana siya giyawaan. Ang anak sa tao mianhi nga nagakaon o nagainom. Apan sila nga nag-ingon, tan-awa kana siya usa ka taong ulitan, palahubog o higala sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala. Apan ang kaalam ginamatarong baya pinaagi sa mga binuhatan niini. Unya misugod siya sa pagsaway sa mga lungsod diin nangahimo ang kadaghanan sa iyang mga milagro tungod kay kini sila wala man managhinulsol. Miingon siya, alaot ikaw Corazin, alaot ikaw Bethsaida, kay kon ang mga milagro nga nangahimo diha kaninyo didto pahimo sa Tiro ug sa Sidon, dugay ra unta silang nanaghinulsol nga managsul-ob og sako
o managlubog sa mga abo. Apan sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom maarang-arang pa niya alang sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug ikaw Kapernaum, igatuboy ka ba di ay sa kalangitan? Igaunlod ka hinuon ngadto sa Hades, kay kon ang mga milagro nga nangahimo diha kanimo didto pa himoa sa Sodoma, magalungtad pa unta kini hangtod niini nga mga adlaw karon. Apan ingnon ko kamo nga sa adlaw sa hukom maarang-arang pa niya alang sa yuta sa Sodoma kay kanimo. Ug sa maong panahon si Jesus miingon, nagpasalamat ako kanimo Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nga kining mga butanga gililong mo sa mga makinaadmanon o sa mga masinabuton o gipadayag mo hinuon ngadto sa mga gagmayng bata. Oo Amahan, kay kana mauman ang imong maluluyong pagbuot. Ang tanan mga butang gitugyan kanako sa Amahan, ug walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kaniya kang kinsa igakahimuot sa anak ang pagpadayag sa Amahan. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop o mapaugsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo o magaan ang akong luwan. Gapo kita, Amahan, mong giduol karon ang among taksa-taksa ka kagalingon diha sa imong trono o grasya o Dios alang sa among pagsimba kanimo sa espiritu o sa kamatuoran. Nga tinuod nga pagsimba o Dios ang among hunahuna o ang among kasing-kasing magatutok diha sa mga kamatuoran, magatutok o magarumalandong diha sa imong walang pulong o tabangin kami Ginoo nga dili mo simang ang among manahuna, dili mo tutok ang among manahuna diha sa imong mga kamatuoran o Dios, ngaron nga ang among kinabuhi Ginoo diha sa among pagpangalan kanimo motubo kini ang among pagtuog pagsalig magalambo ang kini nga iglesia Ginoo padayon sa mga buluhaton subay diha sa imong balaan mga pulong. Sa Amahan, naghangyo kami nga hiklin namo, mahiklin namo o Dios ang mga babag diha sa mga hunahunang kasing-kasing aron ma-focus Ginoo ang among pagtan-aw diha sa imong balaang pulong aron ikaw ang mahimaya Ginoo niining among paghimo sa pagsimba sa espiritu o sa kamatuoran among tinitugyan isalig sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ang mga mensahero ni Jesus, ang mensahero ni Jesus nga si Juan na preso o nabilanggo o wala kayo siya kahibalo kabahin sa Ginoo, bisan tuod siya ang nagbautismo kang Jesus, mao nga sayang pagkapreso niya nagsugod na po si Kristo sa iyang mga milagro sa iyang ministeryo sa kalibutan. Iyang gipantuan si Jesus sa iyang mga tinunan. Si Juan tungod sa kadugay po sa iyang ministeryo ingon nga magsasangyaw kabahin sa paghinulsol, nakabaton siya og mga tinunan. So adunay mga tinunan si Juan ug iya kining gipadala ngadto kang Jesus aron sa pagpangutana kung si Jesus na ba ang ipaabot nila nga Mesiyas o mangita pa sila glain nga Mesiyas nga moabot. So kita nato na diha sa Matthew 11:1-5. Ang gihatag ni Jesus nga tubag ngadto sa mga tinun-an ni Juan mao nga miingon si Jesus, adtuan ninyo si Juan ug suginli ninyo si Juan. Kung mao ni ang gihatag nga tubag ni Jesus, wala mi direkta si Jesus og ingon nga siya ang Mesiyas o gayon ang pagpangita og lain, kundili ang tubag ni Kristo Jesus ipahibalo lang ato kang Juan nga ang mga buta makakita na, ang mga bakol makalakaw na, o ang mga sanlahon nga ayaw na
ug ang mga bungol makabati na, ug ang mga patay nga banhaw, ug ang mga kabos gikawalihan sa maayong balita. Now, kining tubag ni Kristo Jesus, makita nimo kini sa propesiya. Kay diha manggod sa propesiya sa Old Testament times, unsa ang quality, unsa ang himuon nga mga milagro niining Mesiyas nga moabot. So, ang kining mga pagpang-ayo sa mga bakol, kining pagpang-ayo sa mga buta o sa mga sanlahon, mga sinyalis man ni nga kinsa kining moabot nga true Misaya, ang tinuod nga hari, ang tinuod nga Ginoo. So muna nga dili ni buta sa kamatuoran si Juan. Kahibulo si Juan Bautista nga mauna siya ang mga sinyalis sa tinuod nga Misaya. Muna ang tubag ni Kristo Jesus nga gipakita niya nga to gisulti niya nga to sa mga tinuod ni Juan nga mao ni ang trabaho sa Mesiyas nga gipropesiya sa karaan nga kasabutan unsa ang ihang mga buhaton sa ihang pag-abot dinhi sa kalibutan. So, muna nga sa pagsugilon aniini sa mga tinuod ni Juan, sangtop sa unahuna ni Juan nga dili na sila mangita paglaing Mesiyas, kundi ang Kristo nga nag-perform sa mga milagro, siya ang tinuod nga Ginoo, no? Nga sa diin diha sila magpailawom. So, human niini, no? Human niini sa pag-inquire sa mga tinuod ni Juan, misulti si Jesus. Gisulti ni Jesus ang gibuhat ni Juan ngadto sa mga katawhan. No, ang gibuhat ngadto sa mga katawhan alang kang Juan, no? Misugod sa pagsulti si Jesus kabahin ni Juan diha sa iyang pagpangalagad niini, ingon nga magwawali sa kamingawan o sa mga nabuhat ni Juan sa wala pa siya nabilanggo. So dinhi adunay testimony si Christ kabahin ngadto kang Juan. But pasabot si sa pag-abot mo ni Kristo, si Juan nag-testify sa kang Kristo Jesus nga siya moabot. Nga mo nangingon si Juan nga prepare thy way. So sa diha nabilanggo na pod si Juan, si Kristo na pod ang nakigistorya sa mga tao kabahin sa ministeryo ni Juan, no? Nga ingon nga foreigner. So gisulti rin ni Kristo Jesus kung unsay gihimo, kung unsay kalidad, kung unsay kinabuhi ni Juan Bautista. So ang mga katawhan now sa panahon ni Juan, kanunay silang nagasupak. Gisulti ni Jesus ang gibuhat ngadto sa mga katawhan alang kang Juan, ug ingon man ang ilang mga gibuhat kang Jesus nga mga pagsupak. So ang mga unbeliever gasupak kang Juan, gasupak pod kang Kristo. No? Usa gihatag ni Jesus ang angay nga hukom niining kaliwatana nga mas labaw pag hukom nga madawat kaysa natagamtaman sa hukom sa Tiro o sa Sidon tungod sa walay pagtuo o paghinulsol. So, adunay pagtandi si Jesus dinhi, no? Itandi niya ang Corazin sa lungsod sa Tiro o sa Sidon. Kani sila pagtandi ni siya sa parehas nga mga dautan, no? Parehas nga mga dautan nga lungsod. Gitandi pod ang Capernaum sa lungsod sa Sodoma o sa Gomora. So, kini nga mga lungsod sa Tiro o sa Sidon, mo ni siya ang lungsod sa karaan nga panahon nga gihukman sa Dios. Unya kining Sodoma o Gomora mao po ni ang mga lungsod ug syudad sa karaang panahon nga gihukman sa Dios sa asupre. Puro ni sila makasasala, pero ihatag ni Kristo Jesus ang pagtandi sa Tiro o Sidon sa lungsod sa Corazin. Nga mas kay kung ang pagwali kay si Kristo Jesus nagwali og paghinulsol sa lungsod sa Corazin, walay gituo, walay naghinulsol sa ilahang mga sala. So
munang miingon si Kristo Jesus, kung ang akong giwali diha sa inyo mga atubangan, kung mao pa ni ang giwali pa ninyo to sa Tiro o Sidon, aduna pa mga luwas dito unta kay niining lugar sa Corazin. Unya gikumpara pod ni Kristo ang Capernaum sa lungsod sa Sodoma o sa Gomora, nga kung ang pulong sa Dios miabot pa sa lungsod sa Sodoma o sa Gomora, doon na pa mga luwas dito, tandi sa gisangyawan ni Kristo Jesus nga mga katawhan diha sa Capernaum. Kanya ka ng Capernaum, birthplace na ni Jesus Christ, no? Hilong mo na siya sa Bethlehem, Capernaum, Jerusalem. So, i-considera man na siya nga natawhan ni Kristo Jesus. So, niwalay mga paghinursol. Mauna nga, si Kristo, human pagsaway niya nini nga mga lungsod, nag-ampo siya o nagpasalamat siya sa Dios. O ngayon po ampo nga, nagpasalamat sa Dios nga kining mga espirituhanong butang, gililong ngadto sa mga makinahangmanon, gililong ngadto sa mga masinabuton, o kining mga espirituhanong butang gipadayag Hinuon ngadto sa mga ordinaryong mga tao, magi-consider diri og mga gagmayng bata. Now, unya diha sa pag-ampo ni Jesus kay kining tanan, kining paglilong sa Dios sa mga kamatuoran ngadto sa makiadmanon o ngadto sa masinabuton, pagbuot sa Dios. So, muna sunod din ang imbitasyon ni Kristo Jesus ngadto sa mga tawo nga gibudlayan, gibugatan sa kinabuhi, kay hatagan niya sila sa pahulay, ingon man nga nag-ingon siya nga isamon ang iyang yogo tungod kay maaghop o mapainubsanon siya sa kasing-kasing. So, dinhi karon nga buntag atong makita ato ang kitaon kining mga pagtulunan, mga kamatuoran kabahin sa pagsubmitar sa lordship ni Kristo Jesus, no? So, guys, ko kini siya og submission to the lordship ni Jesus Christ. So, kini mga lugar nga ipang-mention dinhi, Corazin, Capernaum. So, wala ni sila misubmit diha sa lordship ni Jesus Christ ang mga kanakasagari ng mga katawhan dinhi. So, unya ang mga katawhan Hinuon nga nag-submit diha sa lordship ni Jesus Christ, mao ning mga tao nga gitawag giterminuhan dinhi og mga gagmayng bata nga mga ordinaryong mga tao, nga mga outcast nga mga katawhan. So, muna siya ang ipanag-istoryahan din ini nga kapitulo. So, ang mensahe nga akong ihatag kaninyo karon nga buntag mga igsoon mo kini. Ang tanang nagasalig sa Mesiyas nagasubmitar sa lordship ni Kristo Jesus diha sa pagsalig o pagdangop, apan ang mga tao nga walay pagsalig nagasalikway sa lordship ni Kristo kay naagig pagsupak. So, muna siya, no? Tanang nagasalig sa Mesiyas nagasubmitar sa lordship ni Kristo Jesus. So, kaning kita ora to kini karon iya ang mga tutok at ang mensahe sa submission or in subjection diha sa lordship ni Kristo Jesus. Makita nato dinhi kapitulo. So, makita nato dinhi ang mga nanagdangop diha kang Hesus, mga itong mga tao nga nagkita sa ilang kaugalingon nga mga helpless. So, mga nanagdangop dinhi, ang mga nanagpailaw diha sa kang Kristo nga lordship, katong mga helpless, mga walay mahimo sa ilang kaugalingon o napuno sa mga kaluyahon o kabudlay sa kinabuhi. Muni ang mga nagsubmit sa ilahang kaugalingon diha sa lordship ni Christ. Nga mga kasagari kanila, wala pa gyud nakabati sa mga mensahe nga iya sa Dios tungod sa ilang kahimtang nga mga gitawag og outcast sa katilingban.
So kung out ka sa katilingban, mao ni ang katilingban nga dili makapaminaw sa ebanghelyo diha sa sinagoga, no? Kay sa ilahang panahon adunay synagogue worship nya. Ang makasulod sa synagogue kay katora mga noble Jews, mga leader sa Israel, mga high prominent nga mga Jewish nga mga people. Pero pag katong mga ubang mga klase ng mga tao dito, outcast, no? Labi na tong may mga sakit, may mga kalayuhon sa lawas, dili yun sila makasulod, dili yun sila makabati, mensahe diya sa mga sinulat sa mga propeta. So kaya diya sa sinagoga, ginabasa ang scripture, ang sinulat ni Propeta Isaiah, ginabasa diya sa ilahang simba ang sinulat ni Jeremiah. So unya dili yun ang mga ordinaryong tao, dili yun sila makabati niya na. Munang usad din niya sa sulti ni Christ nga tukang Juan nga ang mga sinalikway nga katilingban nakadungog na sa maayong balita. Ay si Kristo miwali dito sa mga outcast people. So muni karon dinhi makita nato nga kining mga dinhi usab sa itong teksto ito makita nga adunay mga tao nga wala man nagdangop kang Kristo. So kung adunay mga tao din nga nag-submit sa Lordship ni Christ, doon na po yung mga tao nga wala magpailawom diya sa Lordship ni Christ. So mga tao nga wala man nagdangop kang Kristo kundi na nagsalikway hinoon gikan pa sa ministeryo ni Juan. Sa wala kang maubo sa Kristo, si Juan man ang nag-minister, ilang ibiay-biayan si Juan, hangtod kang Kristo, nga ilang gipasipalahan. O kini nga mga tao, nagkita sa ilang mga kaulingon, ingon nga mga matarong, nga wala na magkinahanglan, nga adunay manluluwas sa ilang kinabuhi, kundili, nagapangita sila og usa ka leader, nga politikanhon, o dili leader nga espirituhanon. So mo man ang expectation sa mga high noble Jews nga ang Misaya nga ilahang gi-expectar political leader. Now karon si Christ kay adto man sa publican sinner mo join, adto man si Christ mo join sa musangyaw sa mga outcast. So wala ilang gi-reject kay dili mao ang ilang expectation sa usa ka Misaya. Kaya ang usa ka Misaya naghuna-huna sila nga mo redeem sa Israel from the political power of Rome. Mo man ang ilahang expectation. So, pag-abot nila pagkita nila kang Kristo, dili man ni mao ang among gina-expectar nga Mesiyas. Mo nang wala sila magpailawom niya sa lordship ni Jesus Christ. So, mo nang ilahang i-reject si Kristo Jesus tungod kay lahi ang ilahang expectation sa Mesiyas nga moabot. So, karon buntag no? Tun-an nato ang duha ka matuoran niini nga kapitulo kabahin sa pagsubmitar o pag-reject sa lordship ni Jesus Christ. So, number 1 din makita nato ang mga real nga mga manifestations of true submission to the lordship of Christ. So, mo no, tinuod nga pagpadayag, tinuod nga mga manifestations. Makita yun nimo diha ang tinuod nga pagsubmitar. Kinsa kining mga tao nga tinuod gyud nga misubmitar diha sa lordship ni Christ. Kung maghisgot mangutag lordship, so ang iyang pagkaginoo, ang iyang pagkamaster, ang iyang pagkaagalon. So ato kita din ni karon unsa ning mga manifestation sa tinuod nga pagsubmitar diha sa lordship ni Christ. So sa 25 o sa maong panahon, si Jesus maingon, nagpasalamat ako kanimo, Amahan, Ginoo sa langit o sa yuta, nga kining mga gililong mo sa mga makinadmanon o sa mga masinabuton o ipadayag mo hinuon ngadto sa mga gagmayng bata. So, 26, oo, Amahan, kay kana, maumay imuhang, mauman ang imong maluluyong pagbuot. Now, din sa 25, makita niyo mo din ang prayer ni Jesus Christ nga
kabahin kang Christ, kabahin sa pagkaginoo ni Kristo, kabahin sa iyahang pagka-Mesiyas, now, itong kitao din nga, gililong kini ngadto sa mga makinagbangon. Now, natabunan o nabutaan ang ilahang mga mata, kabahin niini. No? Unya, gipadayag hinuon kini ngadto sa mga ordinary. No? Nga naman, kay sa 26, mo ni pagbuot sa amahan. So makita niyo din nga ang pag-submit di ay sa lordship ni Christ. So buhat sa grasya. Act of grace man siya. Kaya mo man ay pagbuot sa Diyos. Kaya nga naman, sa panahon ni Kristo, kining mga taong makinadmanon, kining mga taong masinabuton, taong naa sa kahimtang tawag na to, ang term mo nila, mga noble Jews eh. Tawag nila mga noble Jews. So, sa kanang sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo, mga noble Diyos, ang espirituhan ng butang nalilong sa ilaha, natago sa ilaha, nabutaan, natabunan sila nining ramatuuran. Unya, kini noong Mesiya, pagka-Mesiyas ni Kristo, naipadayag nga to sa gagmayng bata ang term ni Lino, pero sabot nini sa mga ordinary nga mga katauhan. So, sabot nini, kini ang trabaho sa lordship ni Christ, kining pagka-lordship ni Christ, ang mga tao nga magsumbitan niini, nalihok, pinaagi sa grasya. Kaya mo man pagbuot sa Dios, nganong gitago man kini sa Dios nga kamatuoran ngadto sa makinadmanon, nganong gitago man siya nga kamatuoran sa mga tao masinagbuton, gipadayag man hinuon ngadto sa mga ordinaryo nga mga katawhan. So, sa 27, ang tanan mga utang itugyan sa akong amahan ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kaniya kang kinsa himuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Tapos 28, ingon sa 28, umari kanako kamong tanan nga namudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. May invitation din ni si Kristo Jesus. No? Ang invitation niya, mudool ang tao, kamong tanan nga nabudlay, kamong tanan nga nabugatan og papahulayon ko amo. I-introduce niya kay kaglingon, ingon nga shelter, no? Kaya ang Misaya muhatag siya og eternal rest. So, murag sulod din sa 29, gawas nga si Kristo muhatag sa dayon nga pahulay o eternal rest. Ingon sa din sa 29, isamo ninyo ang akong yugo diha kaninyo. O pagtuon kamo kanako, ila kanako kay ako maaghop o magpaibsaw sa kasing-kasing o mahakaplag ang magpahuli alang sa inyong mga kalag. So, 29 na ay sugo rin isangon ninyo ang akong yugo. Kung sa'yo magpasabot na pagsangon sa yugo. Okay, submission to the lordship of the Lord Jesus Christ. So, muna ang pagsangon sa yugo. So, kayo man yan, isangon ninyo ang akong yugo. So, si Kristo na yugo, yoke. Tapos, ipasulob diha sa mga magtotoo ang yugo ni Kristo. No? So, it talks about submission sa lordship ni Christ. Kaya din makita nato sa context ni ngadtakan ang nasod sa Capernaum, ang nasod sa Corazin, no, itandi nga do sa Tiro sa Sodom ug Gomora nga wala magpailawom sa lordship sa Misaya. So, kung nangimo sa 30, kay masayon ang akong yugo o pagaan ang akong luwan. No? Kaya sa may ginasunod-sunod sa mga Parisiyo, sa mga Hudiyo. So, taas sila og respeto sa mga Sadusiyo, taas sila og respeto sa mga Parisiyo, nga mga tawhanon nga mga rabay. Kay kaning Parisiyo, Sadusiyo, mga rabay man ni sila, mga magtutudlo man ni sila. So, mga katawhan sa Israel, taas silang pagrespeto ni ini nga mga tao. Muna nga, ang ilang pagsubmitar, tuwa dito
diini nga mga persona sa mga Saduceo o sa mga Parisiyo. Muna nga si Christ karon nag-introduce sa iyang yogo. Kaya ginasunob sa mga tao ang mga yogo, ang yogo sa Parisiyo, ang yogo sa mga Saduceo. O ilang ginasunod-sunod. Karon gi-introduce si Christ ang iyang yoke. Isamo ninyo akong yogo. Magaan ang akong yogo. Magaan ang akong luwan. Masayon ang akong yogo. Magaan ang akong luwan. It means submission diha sa authority ni Kristo Jesus. So, ang Biblia, adunay pagpaila kabahin sa mga nagsubmitar sa pagkaginoo o Lordship ni Jesus Christ. Sa verse 25-27, ato makita nga ang kabahin sa pagkaginoo o pagkamanluluwas ni Kristo nalilong kini sa mga makinaadmanon o masinabuton ng mga tao. Ang pangutana nga naman, ang tubag na sa verse 26 kay maoy kanay pagbuot sa Dios nga iyang gitago sa mga taong dili tinawag. Buti pasabot nga ang dili tinawag, dili gayon sila makahimo sa pagsubmitar sa Lordship ni Jesus Christ. Dini ato makita nga mga manifestations sa nagsubmitar sa pagkaginoo ni Jesus, pinaagi sa pagduol kang Jesus o pinaagi sa pagsangon sa yugo ni Jesus. O ang tanang nagaduol o nagasangon sa yugo ni Jesus nakatagamtang og dayon nga pahulay. Ang pagsangon sa yugo ni Jesus mo sabot mao ang willingness sa pagsubmit sa kagilingon sa kagalingon ingon nga mga tinawag. So muna yung makita na din na ano na may tao nga dili mo submit sa Lordship ni Christ, sa yoke ni Christ. Tungod na siya kay dili sila tinawag, dili sila pinili. Pero katong mga gipangpili, itong mga tinawag, mao ni sila ang mga nag-submit diha sa Lordship ni Jesus Christ. So, ang punto na ko kini, ang tinuod nga tinawag o magtotoo nagasubmitar sa pagkamanluluwas o pagkaginoo ni Jesucristo. So, kung tinuod ka nga tinawag, tinuod ka magtotoo, nagsubmit gyud ka sa pagkaginoo, pagkamanluluwas, submission to the Lordship ni Jesus Christ. Imong giila si Kristo nga manluluwas nimo, imo pong giila nga si Kristo Ginoo sa imong kinabuhi o agalon diha sa imong kinabuhi. So, muna yung condemnation ni Christ sa Capernaum o sa Corazin na wala nagsubmitar sa iyang pagka-Mesiyas. Muna hagit na ako, no? Busa, kung kita nag-claim nga si Jesus atong Ginoo ug manluluwas, atong ipakita ang atong full submission sa iyang pagkaagalon o pagka-manluluwas. So, muna, sulod din mo ang yogo mo no? Pag magiging ng yogo, actually submission din na siya. No? Ang yogo diha means submission din na siya diha. No? Full submission diha kang Christ. Ingon nga Ginoo manluluwas ato kinabuhi. Ayo nga inana kita nga mga magtotoo, mga Kristiyano nga naningkamot mga makahimo kita nini gitawag full submission to the Lordship of the Lord Jesus Christ.